Pipila ka lugar sa Davao City ang gibaha tungod sa kusog nga ulan kagabi. Ani report ni Jandy Esteban. Daw sa na kalsada dinhi sa Malagamot, Barangay Panakan, Davao City. Human gibaha tungod sa kusog nga ulan. Ang resulta, natanggong ang mga motorista sanglit dili maklahos tungod sa tubig baha. Tagatuhod sab nga baha ang miperwisyo sa mga taga Pizarro Village sa susamang barangay kagabi. Gani sa laing ang gulong nga kuha sa second floor sa balay, makita nga nalukop na sa baha ang lugar. Usa sa mga gibaha ang balay nila Josel. Gabi is mga every minute sa musaka tungod kay tungod sa kakusog sa ulan. So far, karon pa jud ang pinakakusog na baha. Sumala sa kapitan sa apektadong barangay, ana sa kapin 2,000 residente sa 20 ka purok ang naapektuhan sa baha kagabi. Hinuon, human ang pila ka oras, mihubas ang tubig ug namalikra ang mga residente sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Ang pinakakuan jud pag magkusog ang ulan, kusog siya o niya magtaob ang dagat, dili na jud mogawas ang tubig, magpundo ra jud. Gibaha sab ang lanang ug pipila kadalan sa downtown area sa syudad. Base sa rainfall forecast sa Pag-asa nga ang pag-ulan nga nasinati tungod sa southwest monsoon ug localized thunderstorm. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.